Happiest birthday, Pastor Den, our kuya sa una. I'm so thankful ni God kay usa ka sa kuaning nagtudlo namo dayon nagamit to namo sa among pagdako, and we truly miss you and God bless, Pastor Den. Happy birthday, Pastor Dennis. Padayon ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. God bless. Happy birthday, Pastor Den. Hi, Pastor Den! Happy, happy birthday! Wish nako nimo tagaan kag maayong palawas, tagaan kag baskog, tagaan kag taas pang kinabuhi, then more years to come. Then happy, happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, Pastor Glenn, ni akong play sa imuha, padayon gyapon kang mutudlo sa amoa, then paggamit sa Ginoo, then mayong panglawas sa imong tibuok pamilya. God bless. Happy birthday, Pastor Den. Pastor Den. Happy birthday, Pastor Den! Happy birthday, Pastor Dennis. Happy birthday, Pastor Dennis. Hello, Pastor Den. Happy birthday. Happy birthday, Pastor Den. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga gitagaan kag maayong panglawas, kapis kay kabaskog sa imong panglawas. Akong giampo, Pastor Den, nga magmadasigan ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, magmadasigan ka sa imong pagpagamit sa Ginoo para kanamo. Happy birthday, Pastor Den. Dako mi kaayo panghinaot, Pastor Den, nga padayon ra ka sa pagampo para sa amoa. Magpadayon pud mi magbuotan para sa Ginoo. Happy birthday. Happy birthday, Pastor Den! Happy birthday, Pastor Den! Happy birthday, Pastor Den. Ingat ang tagaan kag maayong panglawas karong adlaw. Bisan sa mga problema abot sa imong kinabuhi, pero ang ako ra yung ampo nimo nga tagaan jud ka kanang mga panglawas sa Ginoo, bisan man kaming mga mama nimo, kaming mga mama nga imong gipang Bible studyhan. Ako salamat ra jud mi nga naa jud mi nakatinga nimo. Hinaot ta nga magmalipayon ka sa imong birthday karong adlaw, Pastor Den. Happy birthday. Happy birthday, Pastor Den! Hello, Pastor Den. Good morning. Happy birthday, diay. Salamat sa imong pag amo man namo, Pastor. Happy birthday again and thank you. Hello, Pastor Dan. Happy birthday. Hello, Pastor Dan. Happy birthday. Tara. Happy birthday, Pastor Dan. Enjoy sa imong special day karon and God bless. Happy birthday, Pastor Dennis!